Unang Korinto, Kapitulo 2. Mga igsuon, sa akong pag-anha aron pagwali sa tinagong kamatuoran gikan sa Dios, wala ako maggamit og lawom o maalamong mga pulong. Nakahukom ako nga kalimtan ang tanang butang gawas kang Kristo Jesus ug sa iyang kamatayon sa krus. Busa sa pag-anha ko kaninyo, huyang ako ug nagkurog sa kahadlok. Ang akong pagpanudlo ug pagwali dili pinaagi sa madanihong mga pulong sa tawhanong kaalam, kundili pinaagi sa pagpasundayag sa gahom sa Espiritu sa Dios. Aron ang inyong pagtuo dili mag-agad diha sa kaalam sa tao, kundili sa gahom sa Dios. Apan alang ni adtong mga hamtong na sa ilang kinabuhing espirituhanon, naghisgot akong kaalam. Hinuon dili kini ang kaalam nga iya ni ining kalibutana o sa mga nagbando ni ining kalibutana nga mga lumalabay lamang. Ang kaalam nga akong gitudlo mao ang tinagong kaalam sa Dios nga iyang gililong sa tao. Apan gipili niya alang sa atong himaya, bisan sa wala pa himua ang kalibutan. Ug walay pangulo ni ining kalibutana nga nasayod sa maong kaalam, kay kung nasayran pa nila kini, wala unta nila ilansang sa cross ang Ginoo sa himaya. Hinuon, sumala sa giingon sa kasulatan, ang wala makakita o makadungog, ug ang wala gayod palandunga sa tao, mao ang giandam sa Dios ni adtong nahigugma kaniya. Apan gipadayag kanato sa Dios ang iyang tinago pinaagi sa Espiritu Santo. Ang Espiritu nagsusi sa tanang mga butang, bisan pa niadtong labing natago nga mga katuyuan sa Dios. Walay laing nasayod mahitungod sa hunahuna sa usa ka tawo gawas sa iyang kaugalingong espiritu. Ingon nga ang Espiritu sa Dios lamang ang nasayod mahitungod sa Dios. Wala nato dawata ang espiritu ni ining kalibutana, kundili ang espiritu nga gipadala sa Dios aron atong mahibaw-an ang tanan nga gihatag sa Dios kanato. Busa sa atong pagsaysay sa espirituhanon nga mga kamatuoran, alang ni adtong nakabaton sa Espiritu sa Dios, wala kita magtudlo ginamit ang mga pulong sa kaalam sa tao, kundili sa mga pulong nga gitudlo sa Espiritu sa Dios. Apan ang tao nga wala magpaton sa Espiritu sa Dios, dili makadawat sa mga gasa nga gikan sa Espiritu sa Dios. Dili gayud siya makasabot niini og binuang kini alang kaniya, kay kini matugkad man lamang sa espirituhanong pamaagi. Ang taong espirituhanon makatugkad sa bili sa tanang butang, apan walay makahukom kaniya. Sumala sa gisulti sa kasulatan, kinsay nahibalo sa hunahuna sa Ginoo, kinsay makatambag kaniya. Apan nabatunan nato ang salabutan ni Kristo.